Usa sa paborito karong Pasko sa bagong tuig mao ang lamian nga creamy ube jam. Diin ang main ingredient sa paghimo nini gipakita atol sa 24th Ube Festival 2024 sa Bohol nga giilang ube capital sa nason. Sa festival masaksihan ang nagkalain-laing variety o matang sa ube sama sa kinampay, tamisan, baligunhon, apali, iniling ug kabuskong. Mapalit ang mga ube dinhi sa kantidad nga 70 ngadto sa 90 pesos matag kilo. Mas barato kini itandi sa gibaligya sa mga mall. Matud sa 65 anyos nga si Estrella Putong, nga garbo niya isip usa ka ube farmer tungod kay dako kinig natabang sa ilang pamilya. Moabot sa 9,268 kilograms nga ube ang gibaligya karon sa festival. Ang ube giilang root crop o lagutmon sa Bohol nga mamahimong ikahulip sa bugas humay ug mais. Kini ang nag-inusarang root crop o lagutmon nga lakip sa Bohol him. Makahatag og kabaskog sa lawas ang pagkaon sa ube tungod sa kasustansyado niini ug antioxidant usab. Dako og katabang ang ube sa among halin kay makagasto ni sa eskwela, makapamalit po mi sa among panginahanglanon sa among pamodyo og makabayad-bayad po mi sa among mga obligasyon. Og uban pa namong mga kinahanglanon. Dako og katabang.